Pilipinas isip usa ka festival tradisyon ug gisaulog sa gatusan ng mga katuigan. Niabot ang maong festival sa Europe ug Amerika, pinaagi sa mga Pilipinong langyaw. Nga sa ato pa, ang mga Pilipino ang nagtudlo ug nagpaila sa Santa Cruzan sa maong mga nasod o kontinente. Hangtod karon ila pang gisaulog. Ang Santa Cruzan usa ka religious historical parade nga nagsugod ni atong tunga-tungang bahin sa tuig 1800. Mao kini ang tradisyon sa pagpangita ni Reyna Elena sa tinuod nga krus nga mao'y gikamatyan ni Jesus didto sa Jerusalem. Giun sa pagkakaplag ni Reyna Elena sa tinuod nga krus ni Jesus. Gipadala ang tubag mao kini. Gipadala si Reyna Elena sa iyang anak nga si Constantino sa usa ka religious pilgrimage o relihiyosong paglangyaw didto sa Holy Land. Itawag na Balaang Yuta. Dito gihimo niya ang pagpangubkob sa yuta hangtod nga nakaplagan niya ang tutulo ka krus. Aron mahibaw-an niya ang tinuod nga krus, nagdala siya babaeng masakiton o gipahawid niya sa tulo ka krus. Sa paghawid sa maong babay sa una o ikaduhang krus, walay nabag-o sa iyang balatian. Wala siya maayo sa iyang sakit. Apan sa dihang gihawiran niya ang ikatulong krus, naayos siya diha-diha sa iyang sakit. Mao kadto ang pagmatuod nga ang maong krus mao gayud ang tinuod nga krus ni Hesukristo. Dito usab sa maong lugar, diin napakaplagan ang tinuod nga krus, gitukod ang simbahan sa Holy Sepulchre o ang Balaang Lubnganan. Nganong tutuluman ka krus ang nakaplagan ni Reyna Elena? Ang tubag mao kini. Kung atong mahinumduman sa pagsaulog nato sa Semana Santa, gipakita didto nga samtang nagbitay si Jesus sa krus, sa iyang masig kakilid, diha ang duha ka kawatan, sila si Estas ug si Demas, nga parihong nagbitay sa usab sa krus. Ubaw katoy hinungdan ngano nga tulo ka krus ang nakaplagan ni Reyna Elena. Unsa man ang Santa Cruzan? Pariho ba ang Santa Cruz? Pariho ba ang Flores de Mayo ug Santa Cruzan? Dili. Dili sila pariho. Pero pariho ang ilang tumong. Kini mao ang pagpakaylap sa atong pagmahal ug paghigugma kang Maria ug sa krus ni Jesus. Pinaagi sa atong mabulukong kultura. Ang Flores de Mayo sa Ingles mao ang Flowers of May. Tradisyon nga gihimo sa tibuok buwan sa Mayo. Gikan sa unang adlaw sa buwan hangtod sa katapusan. Kini mao ang paghalad og mga bulak kang Maria. Gihimo kini pinaagi sa pagpangadye sa santos nga rosaryo ug paghalad sa mga kanta mahitungod kang Maria. Sa pagkakaron, gihimo kini nga catechesis alang sa mga kabataan. Gihimo ang Santa Cruzan agig pagtak-op sa Flores de Mayo. Kini ang gitawag og prosesyon. Diin nagsapot ang mga tao base sa karakter nga gihatag kanila. Ang prosesyon giduyugan og banda ug giawit ang kanta nga Dios ti Salve Maria. Ang bersyon sa Kastila sa Maghimaya ka Maria. Lahi kini sa ubang prosesyon tungod kay dili man kini parada sa mga imahen o estatwa sa mga santos. Hinuon, parada kini sa mga sagalas, mga babae nga nagrepresentar sa nakalain-laing bertudes ni Maria o uban pang simbolo nga mamahimong atong kapanaminan sa adlaw-adlaw natong kinabuhi. Welcome sa atong Santa Cruzan.